Mayong buntag mga igsoon, suki na tong magtanaw. Sa dili pa ako mopadayon sa pagpaambit mga igsoon nining balaang pulong nga atong pagahisgutan karon kabun adlaw. Magampo sa kita Ginoo nga labing gamahanan. Salamat sa panahon sa imong gugma. Salamat sa imong paghatag og maayong panglawas ngari kanamo. O kining tanan among pagatun-an ng imong balaang kasulatan nga unta kini usa kini sa paagi sa paglig-on sa among pagtuo ug pag-alagad nga kanimo. Daghang salamat ning tanan sa ngalan ni Jesus mugtong personal namong manuluwas. Amen. Mga igsoon, mga higala, anianing akong tulumanon kamatuoran sumala sa Biblia. Hisgot-hisgot ni siya mga igsoon. Ako alang lahi ni sa uban nga mga suki sad nato nga mga maayong mga magbatbat og mga pulong. Ako kutlo lang ni murag historical nga ato lang ning ikutlo mga igsoon. Mahinaw ta nga ang espiritu sa Ginoo magauban kanato sa pagsabot niini. Tungod kay ang balaang kasulatan mga igsoon gituga kini para kanato o wala sad butunga ang balaang kasulatan pinaagi lang sa mugna sa hunahuna sa tawo kundi gidiktaran ni siya sa balaang espiritu may igsoon ang balaang kasulatan. So una kining paghisgot, so una pud tang tun-an may tungod ilang adan og iba o ang lalaki ang babae panahon didto siya sa amahan sa tanaman sa Eden mga igsoon. Unsa bay nahitabo ditong dapita? Siguro karon gusto nako ni paabot mga igsoon kung unsay angay natong hinuktukan magkuha aning dapita mga igsoon. No? O una na kung pagabasahon diri nasulat sa Genesis kapitulo 2 versikulo 15 paingon sa 17 mga igsoon. Kung doon na mo yung mga Biblia din ha, pwede kunin nyo ubanan sa pagbasa nini o sabayan nato. Mato diri sa 15 sa King James Version mga igsoon. Akong pagabasahon sa versikulo 15 nagingon, og gikuha ni Jehova ang nga Dios ang tao og gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan mga igsoon. No? So gikuha niya. 16 og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. So gisugo niya nga makakaon ka sa tanan nga kahoy nga naa sa tanaman mga igsoon. Sa 17 apan sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayud. So, diri sa tulo ka bersikulo mga igsoon na natay makuha, no? Ang 15 nagingon gikuha sa ni Jehova ang tao og gibutang sa tanaman sa Eden aron sa pag atiman niini. No? Atiman ug bantayan ang tanaman sa Eden mga igsoon. Ang ikaduha nga bersikulo, ang 16, gisugo niya ang tao nga makakaon ka sa tanan sa mga kahoy nga naa niini tanan. No, iyang giingnan. Gisugo niya. Pwede nimo kaunon animo tanan.
Pagka ikatulo nga bersikulo mga igsoon kanang 17. Naa na po'y sugo ang ingon nga dili ka mukaon ni ana. Kay ano man akong balikon pagbasa ang 17. Apan sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan dili ka magkaon ni ini. No? Kay sa adlaw nga mukaon ka ni ini mamatay ka gayod. So, kulba kayo mga igsoon. No? So duha naay role, no? Naay gitugot o naapoy wala ang gitugot mga igsoon or gidili niya. Maunay simple ra kaayo nga instruksyon sa panahon aning tawo nga gipapuyo dito sa tanaman sa Eden mga igsoon. O karon atong sundan ang istorya. Unsa may nitabo nini? Ha? Ato ning sundan. So sa Kapitulo 3 sa Genesis, atong basahon mga igsoon sa verse 1. Sa mao gyapon nga Bible, King James Version lang gyapon mga igsoon. Wala ko ilaing Bible diri. King James Version lang ning akong ginabasa mga igsoon. No. Ingon diri, karon ang bitin malalangon labi pa kaysang nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Diyos. Og nagingon siya sa babae, dihay nagingon ang Diyos, dili kamo magkakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Gipangutana niya ang babae mga igsoon. No? Kaning gingon malalangon. Kung abtik ni nga klase sa mananap mga igsoon, kining bitin. No? Mo ni sa 2, bersikulo 2, ingon diri. Og ang babae mitubag sa pangutana ganina sa bitin mga igsoon. Makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Makakaon sila. Apan, bersikulo 3, sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Diyos, dili kamo magkaon ni ana. So gidid-an sila. Bisan maghikap ni ana, dili sila pahikapon mga igsoon. Aron kamo dili mamatay. So, klaro gyud kayo ang instruction sad ni Jehova nga Dios mga igsoon ngadto sa lalaki o sa babae. Ug ni tubag ang bitin. Ingon siya, unsa may ingon? Bersikulo 4. Og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Tiyaw mo na. Dito na gisugod na og insert ang una sa babae, no? Nga ang na mindset na manggon ni sa babae nga dili na sila mukaon, pero gigalgal ni sa bitin. Ingon bitin nga dili gayod kamo mamatay. Kulba kayo mga igsoon. Kay bersikulo 5 atong padayonon mga igsoon, nindot kayo ning istorya. Kung ato lang yun ning tutukan mga igsoon, nindot kayo ni. Kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata og mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo og sa daotan. Wala ka pasabot mga igsoon nga pagkaon nila niini masama sa Dios man giingon diri nga magamhanan pod. Kun dili nalay gamay dito nga igsoon nga sama sa Dios, kun dili makasabot na ka kung unsay maayo o unsay dili. Mao lang nay nakuha adtong dapita mga igsoon, no? Mao nay giingon sa bitin. Og sa nakita sa babaye, bersikulo 6 mga igsoon,